What's up mga kabaro, no? Mag-walking tour mi karon mga kabaro, no? Kauban akong misis. Padulong mi gikan mi Matina Playa to Matina Matina siguro pa crossing lang sa Inichi Bangkal mga kabaro, no? Kabaro. What's up mga kabaro, no? O mao ni amo ang barangay diri mga kabaro, no? Mao ni mga barangay diri barangay din mga kabaro. Og sa karon mga kabaro, ano, sa karon mga kabaro, no, testingan po na ako ning ako ang bagong kamera kung kumusta ang audio, kung okay ba og kuha, clear ba ang kuha mga kabaro. Adlaw karon nga Domingo mga kabaro, no, walay trabaho mi ni Mrs. Morning walking ni diri ara po sa sulod sa muang taga Matina Playa may mga kabaro, no. Og kini nga dalan mga kabaro padulong ni og Matina Playa, Matina Playa, no, Alpha Homes kini nga dalan nya naibago diri nga gitao na kananan mga kabaro, no, kining pasta yan ay convenience store. Yeah, mga kabaro, na padayon may walking kami mga kabaro kung unsay mga kabaguhan diri pa sa amuang lugar mga kabaro, no. Una mga kabaro, no, naani ang convenience store, lugay na magining convenience store. Yeah, naisibuhan na. Kuya, mayong buntag. Umayong Domingo sa imo mo. Ay, kuya, mag-walking namin ni Mrs. Morning mga kabaro, no? Ang Sibuan na Wilder, na yung mga bugasan diri, namliag bugas. Lumon! Aki ko Lumon! Shout out kay Lumon! Mon, aki ko Mon! Yan mga kabaro, no? Nalapin na yung mga RD phone shop, meat shop. Yan, diri mga kabaro, no? Rose Big Shop. Yan mga kabaro, no? Padayon may ni Macy sa pagbaktas. Tamain. Morning mga kabaro, adlaw Domingo diri sa mo, mingaw diri mga kabaro kung adlaw Domingo. So karon mga kabaro, no, 2 minutos na may nagbaktas ni Mrs. Elementary school na mo diri mga kabaro, mo ni elementary school. Kini nga area mga kabaro, kini akong gibaktasan. Kung Domingo diri mga kabaro, no, kaning simbahan si Sister kana sa makita sa lente sa akong kamera. Kung Domingo na siya mga kabaro, kini diri wala ni busy na kay ni harong orasa kay alas city man nagsugod ang mas diri Sa karon mga kabaro, no, pandemic wala nila gi-open. Mo ni ang elementary school at bang na simbahan mga kabaro, no, elementary school. Diri Unya mga kabaro, no, si Mrs. mga kabaro, kusog kay mo baktas. Kusog kay ni siya mo baktas kay anad ning binagtasay. I-edit may edit tayo din. May edit sa kuha vlog, wala edit. Yung mga kabaro, no, ang kiling diri pag oras sa alas 4 sa hapon dito gikan to diri na diri nagatambay ang kanang mga tig-massage god. Na kay 100 pwede na ka magpa-massage. So karon mga kabaro, no, daghan ta na sugatan nga nag-walking pod. Mas lami man kung mag-walking kung prane wala tay trabaho. Nay, may buntag, tay, may buntag. Prane wala tay trabaho. Pag-spaktas lang. Oops. O nga mga kabaro, ang Christian Our Savior retreat house na may, no? Napoy magsimba po dira. Napoy magsimba dira ay. Sa pagkakaroon kay pandemic man. Lagi. Okay. Close yan, no? Kaya mga kabaro, no, makita sa linti sa mga kamera kana
Lots for list na diri sa mua. Dolo kay Mr. Dria sa Lots for list, sa Watson, sa Pinongs. Unsa kani nga subdivision diri amain? Ulok ba ako balok? Okay na ko dai pero wala ko balok. Dali sila sa division mga kabaro, no? Nakita na ko matag hapon na magdula-dula mga bata diri na mas live ground. Na mga kabaro, no? Kay si Mrs. wa po na kabalo kung unsay tawag nga sa division. Abali, sini. Kulok. Kulok. Yung mga kabaro, no, padayon tas pagbaktas, no. 5 minutos na may nagbaktas si Mrs., no? 15 na siguro. 5 minutos pa. Kugihan gani akong misis nga magbaktas-baktas basta way duty mga kabaro. Mukuyog gini siya. Lah, sabi. Tay, mayong ha, buntag. Ka-cute siya mga iring tayo, oy. Imo ni mga iring ipaghigtan? Hindi, oy. Kisa man na? Anak mo na akong inahan niya, oh. Ha? Kita na akong inahan niya. Oh! Anak. Tulo ka buok, higtan nimo? Ha? Napay isa ay tulo di ayo, ay upat. Upat day ka buok nay? 5 on pa lang matay isa. Patay. Yan ay, agi lang ko nay. Mga kabaro, ano, ang upat. Antara dayo, Aplaya. Norton. Kato dahil nga sa division dari Norton. Ya, may buntag. Unsa man nga isda yung pamaligaya? Bariles. Pila pong kilo ron sa Bariles? Sige, salamat ya. Ano yung mga kabaro, no? Ang lugar na mga kabaro, no? Pag buntag sa'yo, Domingo, patay na sounds. Dagat. Patay na sounds, good. Kadal na kayo, gini sounds. Na sounds mga kabaro. Sa buka. Ano mga kabaro, no? Ano yung Lots for Less mga kabaro, no? Lots for Less, ya. May nagrenta nga the baking pantry kung gusto mo mga magluto-luto mo, maghimo mo cake, ya, Watson, Pinongs. Pinagrenta na po ang Lots for Less diri mga kabaro, no? Ya, diri may gagmay nga mga at nagtitinda, ya, suki na ako nga barber shop mga kabaro, no? Yeah. Napurog yung sounds ang magiano. Naghanag yung sounds. Naghanag sounds eh. Naghanag sounds sa kiyan mga kabaro. Dagan na mga kabaro. Oops. Kini nga dalan mga kabaro, no? Pa Kawayan Drive di mga kabaro. Kini nga dalan niya dira mga lambiran. So mga karon mga kabaro, no? Padayon namin sa pagbaktas ni Mrs., no? Mga 8 minutos. 8 minutos na ako binagtasa mga kabaro, no? Tanaw niyo mga kabaro, no? Ang layo sa lahat. Gwapo kayo mga kabaro. Oops. Diamond Village, Matina Playa. Oy, hello. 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 Oy.
Sa mga bikers no, imbitahon ta mo sa akong channel no, kung taga Davao mo no, imbitahon ta mo no, subscribe po sa akong channels. Suportahan ta mga kabaro no, sa Bisaya Vlogger kay shoutout sa inyo no, mga kabaro, invite na mo sa akong channel no, kung gimingaw na mo lingwahe nga Bisaya. Suportahin inyo kabaro. Yan mga kabaro no, padayon sa pagbaktas mga kabaro no. Mama yung buntag. Uy, brato na lang yung kilo sa bugas dahil no. Yan mga kabaro. Oops. Yeah, mayong buntag. Mayong buntag ko ito, kadlaw gabi. Dala na panihapon. Ha? Ingat. Buwan-utog naman. Buntag. Oh, kinala na paniud to, na panihapon. Oy. Mayong buntag gabi, kadlaw. Grabe na gana oy. Ito Ha? akong pangatawaran kompleto, di pa mahurot hantod niyang gabi. Kaotto, wala na tayo mong bayang buntag. Bitaw no, dapat kumplituhon mayong buntag, paniud to o panihapon. Bayang buntag, utto, gabi, kadlaw. Isa kuya. Oh, ni mga kabaro no. Mercury drug na mo dali mga kabaro no. Mercury drug ya. Kita paran po siya the generic pharmacy. Yan mga kabaro no, padayon tas pagbaktas no. Yan, kumusta naman si Mrs.? Okay pa daw siya. Atong oras mga kabaro no, alas 6:30 no. Magsayon kami ni Mrs. ganina og magsayon kami ni Mrs. ganina walking apan. Hoy, kumusta mo? Kumusta mo? Kumusta? Di mga kabaro no, atong mga amigo nga mga bikers no. Sa tanang bikers no, shout out sa inyo. Yan mga kabaro no, dol-dol na may sa cruising NHA Bangkal mga kabaro no. Mura og Nay, may yung buntag nay. May buntag. Yeah, may buntag ya. Hoy. Kano sana po kata makabalik sa kaya niya? Tanaw niyo man, kano sana makabalik sa kaya to. Ano na yung Uncle Mark. Yan yan mga kabaro no? Kumusta akong audio sa akong bagong kamera mga kabaro no? Gwapo bag audio. Fine, kumusta? First time na ako nga si Mrs. nga hinuon dool sa mga pod ni. Ya Domingo pod karon, ya buntag sayo. Mo na nga tingkuyog siya walking sa kuha. Oops. Mga kabaro no, kung diri ka sa mo Davao. Diri sa mo na dashcam Davao in accessories. Kana yung mga sakyanan pwede nyo na patawuran diri nga magpatato mo na po dito tato sulod. Yung mga kabaro no, katong taga Matina Playa nga dugay na wakauli diri sa mua. Itorta mo no sa ato ang lugar diri sa Matina Playa. Oops. Oh ya, di bandar?
Ah, gator pa. Uy. Murag hinay naman ka mo baktas bay. Og diha mga kabaro. Kanang tudloon sa kong linti. Padulong na og padulong na og Inichi Bangkal kanang gitipasan sa motor mga kabaro no. So diha na tama kay muritso mi sa crossing. Ato lang tanawon kung unsay mga nabag-o dapita mga kabaro no. Daghang na bag-o mga kabaro. Dari banda. Unang-una mga kabaro no. Kinindri So primero kong abot sa Davao mga kabaro, wala pa ni nga building. Primero kong abot ako diri sa Matina Aplaya. Wala pa ni nga building diri Kini wala pa ni mga building Kini diri mga kabaro no, ang tindahan na pa sa mga kilid-kilid. Karon nag-road widening mga kabaro. Hoy, hello. Nag-road widening mga kabaro. Ang mga tindahan giisbog diri sa kilid mga kabaro no. Kini nga dalan paingog Inichi Bangkal. Mo ni mga kabaro no, kung sa kagwapo na diri dapita. Pakita nato mga kabaro no, kung unsa na yung mga nabag-o diri dapita. Mga kabaro. Tako na yung kabaguhan mga kabaro kay dati kanang bukuhan diri pa na kini akong itindugan kini diri Diri pa na ya karon na isbog na diha mga kabaro no, taas na kayo. Diha mga kabaro. Wala gyapon na bag-o diha mga kabaro, mura gyapon. Nya mga kabaro no, padayon mig baktas si Mrs. padung sa desonahan kay may lag na patong tsokolate ni nanay. Ay mga kabaro no. Bapo na yung mga kabaro, dili ba sa mabanda daghan na kay nga bag-o. Oh, ay gisika. Ano? Diri ang kuan, displayhanan og isda mahapon mga kabaro no. Kini banda diri nya diri. Litsunan. Yung mga kabaro no, padayon lang sa pagbaktas mga kabaro no. Kumusta yan? Ay, sounds. Kuya, may buntag. Brother, shout out sa imo ha. Ya, naik gasolinahan si Gasboy. Mau ni mga ay napay kuan, napay tawagan ni. Napay. Sino dia? Sir, panty na play. Ay lang sir. Oh, tuwa ka baro no. Okay, sarado naman diha main. Sarado naman. Dito ta crossing? Sige. Si Mrs. mga kabaro ano, kusunada kay nga madto crossing mga kabaro ano. Happy na may 20 minutos gabakta si Mrs. mga kabaro ano. First time niya ning kuyog sa akong walking tour nga dili siya sidekick, dili siya magmotor, kun dili mo baktas gyud daw siya dugay kay iyang anaron iyang sarili nga magsigig baktas mga kabaro kay basi nagpuhon magbinagtasay ming duha. Mo ni mga kabaro no, andalan taingon na Matina crossing na mga kabaro no.
Kininggiyagian na to mga kabaro, no? Ano na yung dalan. Laboy diri adi ayo. Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kabaro, no? Hoy. Ito mga higal. Ay! Bantam! Yun yan eh. Taku ano? Mga siguro ko, mga 4 kilo na ba? Oh. Ano ba no? Alanton yun na ano? Ha? Alanton. Pili-pilita na? 600. Gusto na mo upa ang bantam ba? Ay no. Oops. Yan mga kabaro, naman na ito mong suki dari ang dari ba ito may? Oo, ay dito ay, bigas. Bigas. Ay wala, sarado naman. Wala na. Nawala na mong suki, no? Ay pag Domingo di ay wala ang putumaya pag Domingo. Kasi silahang balay. Ha? Silahang balay. Sa ilahang balay? Oo. Pwede ay. Pwede day silang balay main. Pero kay nanay Eds pa. O ni mga kabaro, no? Padayon ta sa pag Mayong buntag ninyo. Good morning. Mayong buntag. Oh. Diha Ay wala na gid sila. Nawala na. Wala na po tumaya. Yan mo. Sounds. Yan mga kabaro, no? Padayon ta sa pagbaktas mga kabaro, no? Sa mga dugay na nagakauli og Matina Playa, no? Taga Matina Playa ka. Sa akong ipakita, no, gikan sa barangay mo ni kabaguhan sa lugar. Kaya karon paingon tag Matina Crossing. Tay, may buntag tay. Bagay kabaguhan mga kabaro Matina. Mga bikers mga kabaro, no, kung Domingo. Shout out sa mga bikers, no? Mga kabaro na to, mga bikers, shout out sa inyo, no? Yan mga kabaro, no? Padayon ta sa pag walking tour diri Pero mga kabaro, makita ninyo na diha kana kumpleto na ba? Nanay mga milk tea, ochado. Ngunit ganahan ako diri sa Matina Playa kay bisag apoy sounds mga kabaro, no? Og mudaga na punta. Dagan eh. Mga kagdagan eh. Pa hindi 3 minutos namin nag baktas-baktas si Mrs. mga kabaro, no? Og sa karon si Mrs. na kaya pa daw. Wala mga kabaro, no? Elementary school diri sa gini pangalan ni nga eskwelahan na Matina Central Elementary School ni mga kabaro, no? Kining giduol sa akong kamera mga kabaro. Mo ni ang Matina Central Elementary School na kabaro.
Yan mga kabaro no, balayan tag baktas mga kabaro no. Doon namin sa cruising ni Mrs. no. Wag gid mi kabot oras nagbinagtasan ni Mrs. O pwede ba? Mulapos patag katong sa Pangi man, katong dito lang sa cruising lang. Oh, pwede. Sige. Mga kabaro no, mulahos mi ni Mrs. sa Pangi Road. Pero dito lang sa cruising. Kay nay na bag-o dito daghang kabaguhan dito mga kabaro, nagipataod po dito nga mga in bitaw, mga sama sa Travelers in ba dia? Red doors. Readers. Kabaro no, Jesus Christ nga simbahan diri mga kabaro no. Jesus Christ mine o Mormons? Mormons day, sorry. Mormons. Kumusta ang pagbaktas mine? Kaya ba daw? Ano yung misis mga kabaro? Ikaw ba no pinag... Ya, may buntag ninyo ya. Ito may. Oops. Ano mga kabaro no? Dagway sa cruising mga kabaro no? Nga diri may yung buntag. Oops. Mayong buntag ya, gimi ya. Mayong buntag sir. Ano sa kagiabot Jeng? Ano mga kabaro no, sa kami diri sa Patina cruising tapos sa Katamain. Oops. Kining Matina cruising mga kabaro no, burag katulo naman siguro ako na picture ni sa kuang area, sa kuang vlog ni mga kabaro. Kining Matina cruising. Grano ko diri kay dula sa mua. Nya dagan nagtao ba? Dagan na makita. Adiya. Diya pa downtown. Oops. Ay. Wala. Oops. Ayun, baro naman Dagway. Pabatina Pangi Road. Oops. Bali mga baro no, dali sa cruising Old Jollibee sa Davao no. Gawa sa Jollibee Bolton na po Jollibee Matina cruising katong mga karaan nga unang gipang taod nga Jollibee diri sa among Dakbayan no. Nya mga baro no, NJC supermarket ni diri banda na po di CLA di sa sulod. Tawag ni Center Point ang tawag diri mga kabaro no. NJC Center Point no? Dili, Center Point siya building. Center Point building pero na NJC nagrinta. Oo. Yeah, mga kabaro na pala yung sa pagbaktas mga kabaro no. Pag Domingo, sa'yo din sila mag-upid pag Domingo day may no? 7 o'clock. 7 o'clock no? Pag Domingo? Dili, usually naging sila 7 o'clock. Yung mga kabaro no, morning parking lot dito sa Center Point mga kabaro. Oops. Sa mga karon, ningaw pa sa pagkakaroon mga kabaro no, kaya sayo pa man sa buntag. Nalagin, na-SSS lagi. Oh, na-isis na bitaw sa Wakabalo no, dito sa Center Point.
nanay opisina ang social security system. Kung na ko existing ba ni? Wala man, sarado man. Dili ba existing ba? Gaupin man sila. Ah, Oo. Gaupin man. mag-inquire pwede. Oo. Oops. Wala siya kadali. Singit. Convenience. Kaya kubig. Oh. Buntag sa iyo mga kabaro. Dali. First time na ko nagbakta sing ani, imbis buntag. Dali kay ko gyangak. Ay, nice sounds mine. Si Mrs. na akong ipapit sa convenience kaya nasa sounds. Oops. Uy! So gwapo sa motor. Wala mga kabaro, no? Ang Travelers Inn. 350, 12 oras. Diyan pa Pangi Road mga kabaro, no? Matina Pangi Road. So sako pagyapon sa Matina Crossing. Pero yan pasod sa dalan, papangi na ni mga kabaro, no? Okay. Din ni ang kuan. Daghan na man guys. Ang ubos po diay daghan na commercial nga nagkuan na pizza, pasta, burger. Lapod sila yung mga masa, laiburan. Ano nilang building mga kabaro. Yan, closing to dito Pabuton na ako si Mrs. mga kabaro, no? Kaya nagpalit pa siya og tubig sa may convenience. Karon mga kabaro. Aha. Buntag. Unsa na ilang gilinyahan di ate? Anang ito diagnostic center. Diagnostic center. Dati pero kami one word mo na. Oo nya. Nya giilisag New World. New World. Open na sila Domingo gyapon? Alas 8. Salamat ya. Asa ko si Mrs. to lah. Ug ang mga tubig ko dito. Wala. Kain sounds lagi yan Sunday na Sunday yun. May dito ko ba? Ito ya. Kaya mga kabaro, no? Palayon is pagbagta si Mrs. mga kabaro, no?
Oops. Kumusta ang tiil, Main? Pero, Ligo. baklas raman, wa man di man jogging. Pasindot mo gani mag-walking, ma'am. Pasindot tayo mag-walking mga kabaro. Unang-una ang makuha ni mo aning pagbaktas-baktas. Dili ma-force imong lawas dahil sa jogging ma-force imong lawas niya. Ang imong hangak ba kung wa ka kabalo. Ang imo ding kasing-kasing. Ang imo ding kasing-kasing kining kuan na nanay dipikto. Nya ga-jogging ka. Di para kung mag-walking lang ka. Relax lang. Chill lang, tanaw palibot. Tanaw palibot. Chill lang. Kung mag-walking ka. Yan mga kabaro, no? Pangin, matina pangin ang nitari mga kabaro. Pero di na mabot dito sa ilahang mismo nga sentro sa Pangi. Di na taman mga kabaro sa ilang crossing. 35 minutos kami nagbinaktasay ni Mrs. Main, kumusta pa? Okay bang tiil? Okay pa. Oh. Mga kabaro, salamat sa suporta niyo, no, o sa pag-subscribe. Daghang salamat mga kabaro, no, nga nag-vlog ko sa Davao mga kabaro. Nga primero maguna kong vlog mga kabaro katong mga ug inyong i-scroll pa baba mga kabaro akong vlog, no, inyong i-down yun. Tagalog pa to mga kabaro. Nya sa nakita na ako mga kabaro. Pwede man okay man unta kay broad siya kay Tagalog. Ako mga kabaro, mas lamig itong lingwahe nga imong naandan mga kabaro. Dili ka mga nga mo istorya. Nya imong ma-explore gyud insakto ang Davao kung ang imong istorya. Magbisaya lang mga kabaro, no? Taga Bisaya man ta, sa mga taga Bisaya ug Mindanao, no? Nya og kadtong nasa Luzon nga mga Bisaya. Siganahan mo, no, kay ang manaw sa ko mga Bisaya ra man gyud. Kay maura may nakasabot ang mga taga Luzon. Ay nga may masabtan pero kadtong mismong Tagalog gyud kasabot. Palihog og subscribe sa akong channel mga kabaro, no? Mo mangayo og suporta sa inyo, no? Ug daghan salamat kay mga kabaro, no? Nya karon dool namin sa crossing mga kabaro ni Mrs. Padayon niya po mi sa pagbaktas mga kabaro, no? Oops. Vulcanizing. Og tukoy, tubig mine. Tukoy. After that. Tukoy. Dali lang. Grabe sound, sorry. Aha. Halika, tanong dali mo. Ay, bulalo. Gawas na kayo kung mga singot mga kabaro. Grabe. Uy. At lagi mag napulay diri usa ni nga kabirsyal. Daghang may commercial building diri nga nabag-o. Kaya na dia. Unsa kay na diri nga pwede mga isa na. Sa kay na diri nga mga establishment diri Tingnan tayo mga tuyo diri Saan diri Lamcar Calibration Center og The Overflowing Blessings of God Ministries og tubig parking lot sa likod may namuyo sa taas. Okay. Mayroon po ni sulod ko diri kay makita na ko ang kanadang pink nga building
Kan taas nga building dia, Cristidon College of Davao. Ah, diri di ay ang Cristidon of College of Davao. Ano ni dun? Ay, hello ya, may buntag ya. Pastilan ang sounds. Oo. Woo. Sounds kabaro no? It's okay. Oops. Unsa na diha pasulod dia? Ha? Vulcanizing? Pero unsa ni diri kining matina pangi naman no? Oh, 5. 5 matina pangi 5. Salamat ya. Naribulto. Main dia rata sa cruising main. Main. Dia rata sa cruising. Ya mga kaparo no, daghang salamat sa pagkuyog mga kaparo no. Muna na ang cruising niya mga kabaro no, nya street ani matinapangi mga kabaro katong gilusutan atong motor nya kanang pasaka pabuhangin kanang sa pikas mga kabaro paulas niya mga kabaro no. Daghang salamat sa pagkuyog. Happy Sunday sa tanan, see you next video.